alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 Uy, atras no. You'll be alright. Oh, wala yan. Sarap, sarap. Kita, kita, kita. Pila na? Ako rin ang ginayon. Wow. 500. 500. Masalo rin yung salunan eh. Oo. Awan 5 na eh. Sa'yo ba? Oh. Yan, ang salunan rin yung salun. 500 kaya po, no? Ismin, 2,000. At Diyos, magkadaghan na lang kita na eh. Wala naman na. Oh. Pila na? Ilan? 2,500. Salamat kayong tanan. Napay isa. Ilan naman to? Sabag yan. Oh. Mo na mo ha. Ay, kabulakan na may ako nang ipatid mo. Inumot atong akong mga amigong driver. Ako na rural. Oh. Transit nga matay ng pangga. Mo ba? Pamisa. Magpamisa ka. Maayo. Gamay. Ay, ala na ko nag-iurot. Okay. Driver ako sa rural. Way bilin. Lukoy kayo sila. Mao lagi. Sige. Wala kayo. Ina si Buhay. Oh. Tanang kayo. Tanan. Oh, tuad dito ay nagpamasahe. Pamasahe daw. Sige, ang ikatulo. Handa na mo. Ready na, ready na. Ang ikatulo, Ito. ilabas ang isa ka sobre sa mag-birthday ugma. Allah! Wow! Pila ka na, Ji? Oh, pila ka na? Ala. Oh. Olo, si Ji, oy. Oh, ang sunod. Ang sunod na pod. Siyempre, dili makalimtan ang nag-birthday atong sais, si Alfie. Woohoo!
Dawatam, pahilipay. Pahilipay gikan sa Korea. Wow! Oh. Ano yan? Belated happy birthday na lang. Ikaw mo lang na kay Sumpay? Ay, naisumpay. Si nanay nagkadawat sa Skalimo. Maulagi. Pero katong tanan, nagkadawat mo ako. Tatay sa tanan. Katong tanan. Oh, katutanan kang tatay to. Tapos, mo na to kay sa 60 years, ay 60 years old naman siya niya. Ang naiyang nadawat, sa male ra nawala ang zero. Onya, ang wala nakadawat dan ha, ipha pila ka buok. Kinsay wala kadawat. Ano yun? Kinsay wala kadawat. Four. Ay, si Mulong. 5. Mao ba? Oh, sige. Ang limang wala kadawat, ako ra nang kuan padalag lain ugma. Oh. Onya, ang inyohang kuan, bugas na distribute na tanan. Oh. Oh. Hilag di ay. Mas mayo ino siya. Ngunala na yun. Tigulang yun. Matigulang ko, tanaw, tarong. Asa kiro yung magkatawat, ang dagang kwartaron. Oh. Na. Gamay rang kuan celebration pero naot nga nagbalipayon mo diha tanan. Karong iglakaw na mo, karong pagkanaganag. Kwarta na to, oy. Saan, gasto na yung may, Oh. saan, dito sa mga saryan, kan kwarta. Mauna. Kauna. Dito sa mga panay, dito sa mga saryan, kanan, kwarta. Naay kubi dapat daghan. Naay daghang stock sa bangko dapat. Yun, nahuman na mo kaon. Ay, napusok mo yung istorya. Mana, napanamra, nag-anam-anam na yung kaon, nalapim kaon. Onya, ang litson wala nagkulang. Ha? Ang litson wala nagkulang. Wala raman, natagaan tanan. Ako may nasumpay na ano pa yung bilin. Abin niyo mo, May. Abin niyo mo, May. Sortihanti ka. Sortihanti ka. Sa kadagan sa bula, no? Sa kadagan sa bula. Sa isinta, kabalon. Sa isinta ka, kwan. Pag ning buto to, og sa 28, og himbuto to, impas na. Di ba? Ang simbolo sa tatay
patay nimo, wala gani boto. Mm. O, di ba? Mao. Ato ka, hero ko. Oh. Wow. Oh, dito may sa simbahan. Oh. Sa simbahan ni ganiya. Nanimba mo. Nagkome o kay sinta ka. Kandila. Wow. Lagi. Mm. Bilib, nabilib ka na ko. Oh. Oh. So, ang Ginoo, purting biliba gina ko. Mm. Oh. Naglitson mo ka na, giulan. Kuhain mo ko palaga. Akong ay ka palaga. Diyan na ako ng paandangon. Di undang. Ning undang. Wow. Wala na. Kurata, oy. Pero, dili na yun. Talo-talo sa Ginoo, Mm. sa Lord. Basta kay paundangon ako ang ulan. One time lang. Lord, one time lang. Ano po sa kung noon na lang. Pero ito, umabot. Pag di na mo to, awa na mo sa lirang ako. Yung undang bitaw. Maayo di ay. Close day kay mas Ginoo gyud. Pero, akong unang pasalamatan, kamo, ikaw. Yan ang ano, Hmm. pag wala ka, Hmm. wala ko. Imo, konen, tangos kayo, pagka malaki na ko nga batang, Wala ra ni. wala rin sa kamay. Ah. Luoy kayo po ni. Mo'y plano man sa Ginoo. Iya man kung gipadala direg una sa inyo ha. Kay na moabot lagi daw ang COVID-19 niya manginahanglan na daw mo tabang di. Iya kung gipadala direg una. Oh. Mao na nga akong kuan pod, akong parang gusto na akong mahitabo. Dili lang sa atong pamilya, sa atong mga silingan dana, permi na ko natagaag mga bugas kahit kada bulan, kaluyan lang. Walang, ina si Y nga, salamat kayo, Mm. tanan,